alang sa panginahanglan karong adlaw. Deuteronomio Kapitulo 33 versikulo 25. Ingon sa imong mga adlaw, mamao ang imong kusog. Ang saad, dili nga kita adunay kalig-on karon alang sa umaabot nga emerhensya, nga ang gipaabot nga umaabot nga kasamok ihatag ng daan sa dili pa kini moabot kanato. Pwede kita kun maglakaw pinaagi sa hugot nga pagtuo, magdahom og kusog og tagana alang kanato, ingon kapaspas nga gikinahanglan sa atong mga kahimtang. Nagkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pananaw. Ang kahikayan sa Ginoo mao nga kita mangayo kaniya sa mga butang nga atong gikinahanglan. Ang grasya sa ugma dili ihatag karon. Ang panginahanglan sa mga tawo mao ang kahigayunan sa Dios. Ang grasya sa Dios dili gayud ihatag aron usik-usikan sa sayop nga paggamit o pagtuis o pasagdan nga motaya nga dili magamit. Samtang nagadala ka sa inadlaw-adlaw nga mga kapangakuhan diha sa gugma ug kahadlok sa Dios, ingon nga masinugtanon nga mga anak nga nagalakaw sa tanang pagpaubos sa hunahuna, ang kusog ug kaalam gikan sa Dios igahatag sa pagsugat sa matag masulayong kahimtang. Kita kinahanglan nga magpabilin nga duol sa tinubdan sa atong kusog sa matag adlaw. Sa diha nga ang kaaway moabot sama sa baha, ang Espiritu sa Ginoo mopataas sa usa ka sumbanan alang kanato batok sa kaaway. Ang saad sa Dios sigurado nga ang kalig-on mahiangay sa atong panahon. Mahimong masaligon kita alang lamang sa umaabot sa kusog nga gihatag alang sa karon nga mga kinahanglanon. Ayaw paghulam og kabalaka alang sa umaabot. Karon kita nanginahanglan. Daghan ang nabugatan sa pagpaabot sa umaabot nga mga kasamok. Kanunay silang nagtinguha nga madala ang mga palasanon sa ugma hangtod karon. Busa ang dakong bahin sa tanan nilang mga pagsulay, hinanduraw lamang. Alang niini, si Jesus wala maghimog probisyon. Siya nagsaad og grasya alang lamang sa adlaw. Siya nag-agda kanato sa dili pagpas-an sa atong kaugalingon sa mga kabalaka ug mga kasamok sa ugma. Ang Ginoo nagkinahanglan kanato sa pagbuhat sa mga katungdanan karon ug sa paglahutay sa mga pagsulay niini. Kita karon magbantay nga dili kita makasala, dili sa pulong o sa buhat. Kinahanglan natong daygon ug pasidunggan ang Dios karon. Pinaagi sa paggamit sa buhi nga pagtuo karon, atong mabuntog ang kaaway. Kinahanglan natong pangitaon karon ang Dios ug determinado nga dili kita matagbaw kun wala ang iyang presensya. Kinahanglan kitang magbantay ug magtrabaho ug magampo nga daw mauna kini ang katapusang adlaw nga ihatag kanato. Nan unsa ka sincero ang atong kinabuhi. Unsa ka suod nga sundo nato si Jesus sa tanan natong mga pulong ug mga buhat.